Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Nakasinati og pagbaha ang pipila kadalan sa downtown Davao dala sa pag-ulan. Atong sayron kung mihubas na ba kini og ulanon basab kaha ang kalag-kalag. Pinaagi kang Argil Relator live. Argil. Sara, gibahaan sa iyo kaginihang buntag ang pipila ka mga dalan sa downtown Davao City. Hinoon, gilayon kining hubas milabay ang pila ka oras. Ang pag-asa nagpahimangno sa posibleng mga pag-ulan sugod ugma hangtod sa kalagkalag. Sayo nga nakasinati og pagbaha sa kadalanan ang pipila ka lugar sa downtown Davao City. Nilapaw ang tubig gikan sa open canal sa Rojas Avenue. Naabot ang tubig sa kasikbit nga Fatima Corner Guerrero Street. Gibaha sab ang Corner Mamay Road sa Barangay Alfonso ang Leongtos Sr. Kinihuman ang pag-ulan nga nasinati sa syudad sukad pa kagabi. Hinoon, gilayon ra nga nihubas ang baha sa dalan. Apa nagpabilin sa syudad ang marag-umong kalangitan inubaran sa katag-katag nga pag-ulan sa pipila ka bahin. Hinoon, sa monitoring sa Davao CDRMO, nagpabiling anaa sa safe levels ang kasapaan sa syudad. Gipahimangnuan ang BDRMC na dunay na ila nga landslide-prone areas na ipapreposisyon ang ilang resources o gugtanong i-monitor ang ilang lugar. Sumala sa Pag-asa Davao, Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nagapaulan sa Davao Region. So expecta nga ang masinati nga panahon dinhi sa atong dakbayan sa Davao may mga partly cloudy to cloudy na may mga pag-ulan tungod sa Intertropical Convergence Zone. Taas ang tsansa sa mga pag-ulan sa Huwebes ug Biyernes sa rehiyon. Hinoon, base sa forecast, sa November 1 ug 2, makasinati og marag-umon nga kalangitan ang Davao Region, apan dili gihapon magkumpiyansa. Kinahanglan pangandaman og kanunay nga magdala gyud og panangga sa ulan labi na kung sa panahon nga season sa All Saints Day and All Souls Day. Sara, gilayon na pahigayon og inspeksyon ang mga ahensya ubos sa City Government of Davao ug DPWH aron masuta ang hinungdan kung anong nahitabong pagbaha kaganihang buntag. Natumbok sa gipahigayong inspeksyon niya ang gimontar nga check gate sa ginatrabahong drainage sa Rojas section sa Davao City Coastal Road ang mooy nibabag sa gianan sa tubig gikan sa Rojas Creek. Niresulta kini sa paglapaw sa tubig sa open drainage canal sa Rojas Avenue kaganinang buntag. Busa nakasinati og street flooding. Gibutang ang check gate aron makontrola ang pagdagayday sa tubig padulong sa ginatrabahong drainage sa maong parte sa Coastal Road. Gipasalig hinuon sa project engineer sa kontraktor sa DPWH nga dunay gayud sila watchman nga mao'y magbantay ug motanggal sa check gate aron makaagi ang tubig panahon nga dunay pag-ulan aron dili na masubli pa ang paglapaw sa tubig sa kanal nga moresulta sa pagbaha sa kadalanan. Ana na lang matud pa sa 5% ang kulang sa ilang drainage o kuhao na ang check gate sa gayong makompleto na ang drainage. Aniya ang pahayag sa representante sa Davao ASU ug ang project engineer mismo. Hinay kay ang flow sa tubig. It's because of the sheet piles and the gates na gibutang ni kontraktor. So kato na nakita nato nga taas na ang tubig sa Rojas Creek, paadtuan dayon og personnel from the Ancillary Services Unit, no? Na gihangyo si kontraktor nga abrihan ang mga gates. O bago may magtuo ngayon na ito sukay kadlaw na ang pa kay ubit tayo magtuloy ni gabi. Kinagulat mi nga muunas kay nami buusanan. Hindi man mi makabuhos ko do taas po ang dagat. Magabot man gud pag once muulan niya taas ang tubig sa dagat. Wagi kadaganan sa tubig. Paano balik ito. Sara, dugang sa project engineer nga ilang ibalik ang maong check gate sa panahon nga maayo ang panahon apan tanggalon lang o galing dunay mga pag-ulan. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.